Kini ang akong sulat. Sa atong pagkalugso ng kalibutan, di kalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran may kabahin sa itong nadlang panginabuhian. Aba na doon ang suliran na dili mo mapasan na ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may ulamdag sa imong una-una. Huwag tungod ni ini, natawag kini nga itong tulumanon nga nag-uluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minubugduwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga tinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung naduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong kalamhan. Suwata ka na o ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka daw duwa sa kahanginan o pagatambagan sa mga bulawan ng hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Surya, ubos ang direksyon ni Ingrid Miss I. Vertudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Mayong adlaw kaninyong tanan, ilabi na kanimo doktora ko abogada, Lourdes Libres Rosaroso. Tawalang kasingan ni Marie, 21 anyos, may kapuyo nga usa ka adlaw. Ni ami magpuyo sa Dumaguete City. Kining akong suliran, punto medikal, bahin sa kong panglawas. Sa akong hinumduman, nagsubod din akong sakit sa nag-edad ko og 6 anyos. Kanya, noodles, soft drinks, pagpapag mga pagkaon na taas ang SMG. Nagtrabaho naman ang tako ni itong higayon na isip cashier sa usay katindahan at panaunda kong ahat tungod sa mausakit. Unya? Kunsa ka na di ay, Marie? Nagtipo na day mo og ning imong hinigugmang foreigner? O ma, nagkasinabot mo eh. Mahal masab ko niya. O, magkita ang galit nimo kung sa akong kahintang din eh.
Diba? Kompleto kikastanan. Ay, wa ko malipay nga nakitipon ka. Mas maayo yun unta to kung nagpakasal mo. Ay, to di ay day. Nga mo igsuon na bago lang nanganak. Akong gidas doktor eh. Pwede ba nga anhi lang sa mipuyo samtang wa pa siya maayo? O sabi na yung sakit, ma? Nagka-infection siya. Sabay man lang gud siya nanganak. O dahibong naman lang mi nga nakatimaho mi nga baho naman siya. Eh, di ba? O, nala, sige, okay lang po. Nausawan ko eh. Kakatul ba? Ano naman eh? Kuman ko discharge. Buti baho ang akong flower. Pero, nakarapi ng katula. Uy, mura na bang nasamad ni sa pagsige na kong count na. Oh, hala. Di ka trabahi kayo nga nakabanos ko sa CR. Naman o gamit sa kong sister. Di ka ako natakdan ko sa iyang infection. Jinda, parehas na kita kayong tang foreigner ang atong Paris. Nagpa-advise ko nino, Bi. Ha? Ang sama ka na rin. Paminaw, ha? Ingon ini. May kasuwa na sa kong ingon, anak. Mas grabe ang ganitong ako sa una. Kaya may discharge man ko nga yellow-green ang kulor. O pahog ka kaayo. Iyang. Matag na lang kitang balad to. Kuan, gipalitan ako o kuan suppositories para insert pa. Uwa mauyon, nga mauwa magkuta ko nga magtatanaw sa doktor. Pandituon ko na lang ang akong uwa, uy, ni agtuch ko doktor. Kita mo lang yung doktor. Kami na lang sa tulog patambal, uy. Oh, sure. Sige, ubanantay ka nga to sa iyang clinic. Ado na kay yeast infection. Pagkat kinamat ng bala. Ano na di ang dosage, ako nagisulat. Ah, kadiyot. Di ako'y tulog ka nagbilang na tablitas. Sample eh, ako di hatay di mo. Oh, kini. Imo na ning tulog ka tablitas. Salamat, doktora. Doon nga nag-inom ka ng tulog ka tablitas, ha? Aron mahuman na ka na imo suliran? Sige, dok. Pero, makaon lang sa tingali ko. Okay. Jen, i-drop na lang ka sa bayan. Gusto ko mapahaway. Oh, okay. Kailangan lang mapahaway ka. Kaya nagtumar ka na tambal. Salamat din ang pag-uban ng doktor, ha? Ay, way sa payan, unoon sabi ka. Anytime, kung may kinahanglan ka sa kapanapan, tawag ka lang ko. Noon sa man ko eh. Nga naman eh. Mura mag, di pa nuslog og dago mga akong left upper abdomen. Sa akong may kidney dapit eh. Ay, yan naman eh, uy. Nag-uilap magarag maayo. Ihigda pala ni. Pila kasi mana na kalabay, nawa na ako infeksyon. Abi ko gimpit ako na ayo, at pala sa'yo pa niya ako. Kaya nisugmat na masad ni. Nibalik ka sa itong pagpamanos sa kong lawas. Basta ako puspon, magbanwit, ug laylay. Braba og, mataktak ang akong matris. Ang ako mga pangata na mga sunod. Una, ilang gibatik ko naman ang pagpanglaylay o banwit sa kong batiis, ug lawas, sugod sa size anyos pa lang ko. Tinuod ba? Lapas mo sa ugat ang ako sakit?
Ang pagsige ko og busaw og sakit ipangihi og ginagmay ra. Tungod ba? Sige bati ko pamanod sa lawas. Nawa na karon ang akong busaw. Apan nimo nagayas infection man ko. Ikaduha. So kada ko bati ang infection, nahilip ko sa sapa. Ug hugasan ko ang akong flower sa tubig sa maong sapa. Kaya wa man laing magamit na tubig. Mao ka katong hinungdan ni ako pagpangatol karon. Ang akong discharge, color white, mura og pino kaayo nga tiktik nga basa. Dili pilit o dili na sa baho. Nagkatol lang kung makaabot sa baba o sa akong kwerta. Anong katulog kayo, doktora? Ikatulo. Di ka ba mapalit na tambal, alam niya ako infection, ng over-the-counter lang? Katulog pa doktor ko, ingon ang doktor, yung ipa-check up sa kuno na ako ang akong boyfriend, aron magkainom sa siya ang tambal. Apan mo hagad siya makaato sa doktor? Yung ubalayin ng danya nung nabalik-balik ang akong infection? Ikaupat o katapusan. May UTI ko, o permi kong gibati ang kakapoy. Maubaling hinungdan nga nung nitapot na ako kini mong infection. Maubaling hinungdan nga nung hangtod karon. Wa pagi ko mamagdos. Yan ang masab. Ninimbag ko lang. Namatigdan ko. Nalintano na kaayo ko. Usa man ang tambal na maayo kong tumaruin. Aron di na ko malintano, doktora. Palihog tabang og tambagi ko. Daghang salamat. Kini ang akong saliran. Marie. Atong sawan mga igsoon ang sugilano ni Marie, 21 years old, taga Dumaguete City. Karon Marie, nagsugod ang imong suliran sa nag-edad ka pala mag-unom ka tuig. Ning reklamo ka lang sa imong inahan nga ang imong ihi jutay ra. Ug sakit ra ba ipangi? Ning ingon ang imong inahan nga, Marie, pag inom og daghang tubig kay kanang imong kidney daghang hugaw. Dili ka usa ka mas kamatang sa tawo, Mildred Marie, na di ka ganahan mo inom og tubig. Naagi tao nga ingon ani. Tungod kay wa nimo tumana ang sugyot sa imong inahan nga mo inom lagi og daghang tubig, sa ngadtong adlaw nagsugod nagbanhod ang imong bitiis. Ingon ang imong inahan ato lang ang hiluton og hapas. Tuod man nang arang-arang. Apan kung mukaon kag noodles o mga soft drink, mo balik ang pagbanhod sa imong bitiis. Sa ngadto nakatrabaho ka isip, tindira. Apan mihunong ka sa imong trabaho tungod kay grabe na ang sakit sa imong urinary tract infection. Pirmi na kang mag-ihi-ihi, pirmi ng sakit imong bataan, o pirmi ng banhod ang imong mga tiir. Bilabay ang panahon, ug ikaw nakabaton og usa ka live-in nga langyaw. Ang imong inahan dili gid gunta gusto nga makiglib-in ka og langyaw nga way kasal. Apan tungod kay kini ang imong kalipay, gipasagda na lang gid ka sa imong inahan nga nakiglib-in niining langyaw. Sa ngadto-ngadto ang imong feeling nga magkatol naman ang imong kinatao, miadto ikaw og doktor, gihatagan ikaw og suppository ug matod sa doktor, fungus or yeast ang imong infection. Kanang yeast mag-igsoon, common term kana sa fungal infection. Niingon ang doktor nga kini Candida albicans, fungal infection kini. Gihatagan kang suppository ug misaler ang maong suppository. Nagduda ang doktor nga basin kinig STD ug diingnan ka nga dalha imong bana nga re kay atong kuhaan og smear aron matakdo ang akong diagnosis kung fungus ba lang kini o STD. Apan tungod sa kabisi sa imong kalib-in nga langyaw, wala gid kamo makapakita sa doktora. Kini ang sugilanon ni Marie. Pangutana, sa nag-edad pa kong 6 years old, doktora, laylay ug banhod na ang akong mga bitiis. Mag-ihi-ihi sab ko. Ug karon ang doktora miingon nga fungal infection or yeast infection. Doon na ba'y relasyon ang akong pagbanhod sa bitiis ug pag-ihi-ihi nining akong yeast infection karon? Ang tubag yes. Sa sinugdanan, infection ra kay daghang kaning salt. Sobra kaparat ang imong ihi ug sa ako ra bang duda, doon na mga bato sa imong kidney. Mao man kadto nga sa doon na bato sa imong kidney, banhot na imong bitiis. Mao man kadto nga lisod na ipangihi sa diha na bato sa imong kidney. Ug kining batuhan na apadiha naglumlom sa imong kidney. Busa mag-ihi-ihi gyapon ka, naagyapon ka UTI ug karon mi-enter na ang fungal infection. Related kining duha, UTI ug fungal infection kasagaran magkuyog gayud kini sila. Ikaduhang pangutana. Usa kay dayon doktora nangihi ko daplin sa sapa ug ang tubig sa sapa mo'y akong gihugas sa akong flower. Didto ka ako makakuha og infection. Ang tubag dili sang tubig sa sapa ang nakakuha sa imong infection karon. Sa 6 years old ka pa, naa ka na UTI.
o kining UTI mo o kining imong gihambin hangtod nining tungura na 21 years old ka na. So, naglaygay kining imong UTI sa dugay nga panahon. Busa, kanang imong UTI maugay tinubdan sa tanan nimong suliran karon. Apasumpay pangutana, ang ako bang discharge doktora puti lagi nya pino kayo murag tik-tik sa mais bitaw kapino ang tubag mao gyud nga hitsura sa yeast infection or fungal infection ug kana siyang matanga katul gyud pag-ayo. Katulong pangutana, ang doktora nga naghiling kanako miingon nga ipada ang akong bana. Nagduda siguro ang doktora nga dunay steady ang akong bana. Ang tubag nagduda gyud nga basin kining imong katul-katul dunay sagol nga steady. Busa ang doktora na niguro nga iya sang hilngon ang duga sa imong bana. Apasumpay pangutana, wa ra bagid nako mada ang akong bana-bana doktora kay wa man mi panahon para ana. Kini ba ang tinubdan sa akong suliran nga magbalik-balik gid kining akong UTI ang tubag mao yun. Samtang dili mahilis nato kanang bato nga imong gilumluman diha sa imong kidney, magbalik-balik gayud kanang UTI ug magbalik-balik gayud katol ang imong kinataw kay do na may fungal infection. Usbon ko, ang UTI ug fungal infection magkuyog din na sila. Katapusang pangutana, ang akong UTI doktora nagsugod 6 years old pa ko. Hangtod karon na agihapon, kini ba ang tinubdan na wa ako makaanak? Ang tubag dili ang UTI. Dunay problema sa imong matris o kahaitlugan. Subayon kini sa batid nga doktor aron masayran ngano nga nagbaog ka nining imong edad na 21 years old. Apasumpay pangutana, naasab ko'y batasan nga doktora nga hingalimot, dali kong makalimot sa mga buta nga buot na akong buhaton. May relasyon ba ang UTI sa kalimtanon? Ang tubag wala. Bad habit ka ng imong kalimot. Ang kalimot matud pa nila way gahom apan makontrol ka na kung ang tao desidido paghinomdom sa mga butang nga importante alang kaniya. Unsa man maayo itambal sa UTI doktora? Ang tubag, dili ako muhatag og medisina kung dili nako makita ang ultrasound sa kidney kay nag-ka ng imong kidney og bato. Ang pasumpay pangutana, do na ba sabtay vitamin doktora aron mo minus ang akong paghikalimot? Ang tubag do na tay vitamin sa utok kanang gitawag nila og kuan kining B-complex, kanang B-complex para man na antibiotic sa para man na kwan kining sustansya sa kanang glutapos pananglit nindot na muminos ang imong kalimtanan. Akong pamahayag, ang tanan imong mulo nga UTI ug STD kay kanang fungus infection gi-classify ra ba na sa medical field og STD. Ang yeast infection is actually called fungal infection ug ang fungal infection is classified as STD, sexually transmitted man. Nagtungadto kini imong bana nga langyaw magreklamo sa nga taktul ang iyang kinatao kay manakod ka na through sexual intercourse. Busa, ang yeast infection is a kind of STD. Dili ako muhatag og tambal kanimo hangtod dili ako kita sa ultrasound sa lower abdomen. Ngano man, interesado man ko unsay gium-uman anang imong renyon, unsang matanga sa kagaw ug unsang matanga sa bato. Kay sure gyud ko nga naay bato ug kagaw nga naglumlum diha sa imong kidney. Ikaduha, kanang imong UTI magbalik-balik gyud na samtang naapay bato sa imong kidney ug ang bato gisakyan na og kagaw. Walay katapusan ang imong UTI kay magbalik-balik gyud na hangtod sa imong katigwangon. Kun di gyud ka mangita og doktor nga moalalay nimo nga hilison ang tanang bato o patyon ang tanang kagaw nga naa sa imong kidney. Ikatulo, ang fungal infection gikan sa UTI. Kung wa pa kay UTI, wa kay fungal infection. Sa ako nang giingon, kining UTI o fungal infection permigid kini silang magaduwi. Busa, alimo nato ang imong UTI aron mo hunong ang imong fungal infection. Ikaupat, do na kay kinaiya nga kusog ka mo pangos og tamis og parat. Sa imong pagkaon himarat ka o sa uban nimong pagkaon hinamis ka. Kini ang paborito nga diet alang sa UTI o fungus. Ang mga taong masakit og UTI daghan yung bato nga salt asin sa ilang kidney. Ini katiod-tiod sa UTI mudas magilayon ang fungal infection. Katapusan, kung ang dili nimo tambalan ang imong UTI sa hingpit, magbalik-balik din ka ng imong ihi-ihi, sakit puson, banhod bitiis, o kining pagkatol sa imong kinatao.
kay kini silang tanan sumpay-sumpay dili kana sila magbuwag hangtod nga atong hilison kanang bato sa imong kidney ug patyon ang tanang kagaw nga mipatong sa mga bato. Sa ato pa, ang atong suliran is bato sa kidney ug kagaw nga mipatong sa bato. Kana gyud ang klaro nga diagnosis nga akong ikahatag kanimo bisan kun wa pay ultrasound. Kung doon na ultrasound, makita na yun sa hingpit ang kahimtang sa imong UTI o sa imong STD. Marihinaw nakasabot ka. Kay kung dili na to matiman ang imong UTI, dako kay gayonan nga mabaog ka for life. Timanan, wa pa ka maminyo. O kanang imong langyaw nga banabana, dili ka na mulahutay sa taas nga panahon. Kung pulaan na siya nimo, o biyaan ka, bisan pagpakasalan ka, pwede mag-i-divorce ka. Mari, pangita naglaing bana nga legal aron makatalal taniya bisan asa. Kanang imong langyaw nga boyfriend, walay ayok ka na. Gawas kung pakasalan ka o klarohon ang ladlad sa sustento. Kay kana lamang ang bugtong paagi nga makataral taan ang imong bana bisan asa. Mga igsoon, salamat sa pagtubay sa tulumanon hangtod sa sunod sugilanon. Dinhigapon sa kining akong suliran gikan sa RMF